Iisa lang ang radyo. Serving the Philippines. Radyo natin nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Higmata sa buntag, mupangong may kasanag, sugatun ta ang paglaong. Makabuhay nga adlaw kanatong tanan, ani raw sa mga tong programang maghatod kaninyo og pagtulunan og impormasyong panglawas, kauban ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Ako si Ate Ging, inyong makauban para sa EXL Makabuhay Health Trivia. Atong pagkahisgutan karon ang bahin sa katakataka, isip halamang gamot, na ilhan usab ni nga miracle plant, air plant, cathedral bells, ug leaf of life. Ang word katakataka, buti pasabot, marvelous. Ug dinhi gikuha ang ngalan sa maong tanom tungod sa amazing characteristics ni ini. Mao ni siya tong tanom nga dunay ugat sa mga dahon ug mamahimong raw pod ning itanom para matubuan na pod og bag-o, baga ug daghang duga ang dahon niini. Base sa pharmacologic studies kini napakita sa healing properties sama sa anti-inflammatory, immunomodulatory ug depressant, anti-ulcer, sedative, muscle relaxant, antibacterial, antifungal, anti-allergic, anti-anaphylactic ug lakip na immunosuppressive, insecticidal, anti-tumor, antiviral, febrifuge ug gastroprotective. Ang mga dahon ining katakataka gikonsiderahan nga anti-inflammatory, disinfectant, astringent, hemostatic, counter-irritant, mucilaginous, refrigerant, antiseptic, emollient, vulnerary, tonic ug depurative. Ang entero tanom nga katakataka mamahimong kuhaan og duga o gamiton isip herbal medicine. Antiseptic, astringent ug counter-irritant, batok sa mga laing pinaakan sa mga insekto. Ug ang hinalog nga dahon niini makatambal sa mga samad ug mga hubag. Pwedeng i-powder ang dahon para sa bad ulcers. Makahatag usab kinig alibyo sa rayuma, sakit sa ulo, diarrhea ug hubag. Ang dinukdok nga dahon maay alang sa mga paso, infections, eczema, sprains o piang. O atong pagasayron sa atong pagbalik kining bahin sa sprains o piang. Unsa ang buhaton nato aron maalibyuhan kini? At ang ininyo sa tuwang pagbalik. EXL Makabuhay Plus for God's Glory. Nata karon diri sa Tagum City, Barangay San Miguel. Natay usa ka igsuon gagamit sa EXL Makabuhay nga magpamatuod nga epektibo kini o makagarantiya gyud siya nga ang EXL Makabuhay grabe gyud siya ka epektibo diha sa mga sakit nga ilang gibati. Karon para mas maklaro nato unsay na experience ni Arlene Atrehenio. 38. Barangay San Miguel, Tagum City. Unsa to ang alibyo nga na benepisyo nimo sa EXL Makabuhay? Pero meron ana sir, kada mata nako sa buntag, kapoy man, kulang na kong tulog. Nakadungog ko sa radyo, kada 5:30, kang Doc Bray, nag-inom ko, so karon okay lang akong pamati. Paminsargaan na pagmata, okay na dyan siya. Unsa man imong sakit ato te? Luya lang siya nga, kulang man akong tulog. O niya, murag, duka, pero paminte niya, ang isa po na ko kanang akong pagbawas. O isa po na nga ako ang mga ginabati nga tag 3 days, tag-upat ka adlaw. So pag inom na ako ana, mura na adyo siya alibyo sir kay everyday naman ko gabawas. Unya ka ganin te sa ato ganing istorya, di ba? Naka-experience mo day ang imuhang anak ni ini sa kaayuhan o ka-epektibo sa tuang EXL Makabuhay? Oo sir. Unsa day gibati sa imong anak? Una dato sir, bali kanang gabi una, akong anak da sigig hilak ngano maning bataan ni gipangutanan nako ningon siya nga sakit daw iihi. Kuan nato sa akong bana kay wala pa man may idea sir. O inko nga kuanan sa siguro pa imno natog tubig. And then gibutangan niya og basa nga tela iyahang puson. So puno na relax ang bata. Gabi na sir. Sa buntag at abi na mag okay na tanan. One time ato na nga tumig downtown kay nami gipalit dito sir kay nihilak naman pud ang bata. So nagdali-dali mig uli kay gitawag nako sa akong bana naghilak kay ngano man kabi nga sakit ihi ni balik ang sakit. So naaman mi time naaman mi ato sa perpetual. Nagpalit kog isa ka EXL. Pila edad sa imong anak? 4 ka tuig sir, babae. Di unsa nimo ang pamaagi nga mapainom to imo ang bata?
Ininit nga tubig, sir, 1/4 sa glass, and then tunga sa capsule. Then gimix na ako to siya, so init-init pa. Duha ka kutsara kung gipatake dayon siya, isa ka baso nga tubig. After ato, sir, nakaihi ang bata, daghan kay tinaw nga ihi. Gikan sa imong pagpainom te, pila ka minuto ni epekto ang EXL makabuhay sa imong anak? Pero ingno na to, sir, nga 5 minutes, or ingana. Wow, grabe. Opo. Kung kinsa kay Opo, tingalan sir. sa imong anak, ma'am? Cloudstar. Sa tanang naminaw karon, i-try ang EXL Makabuhay Plus. I-try ninyo. Kami karon Makabuhay family na okay na experience na gani ni sa ko igsuon kay ako apod siyang giingnan nga. Nang i-take pod ni nang kay natoy one time nanawag siya init ang lawas. Duha ka adlaw siya absent. Kami ana igsuon suod man me. Siya ko nang kumusta man ka? Wala lagi katubag sa akong tawag siya. Kapoy kulin ka nang lain kong lawas ko. Take Makabuhay Plus. Palit ana nang duha ka buok. So palit siya, sir, duha iyang gibalit. So to pagkagabi, sir, iyang gitake. Pagkabuntag naka-duty jud siya, gaan iyang lawas. After pila ka minuto pag inom niya ato, sir, nagbawas siya. Tingdaghan na nga murag toxic niya. Sige siya pangihin ko nga okay ra na nang kay ginarelease to niyang hugaw sa imong lawas niya. Take lang ka og daghang tubig. Daghang salamat sa produkto nga EXL Makabuhay Plus. I-try jud ninyo pati sa inyong kaugalingon. Mabilib ninyo okay ni nga produkto. Makabuhay! Padayon gihapon kita sa paghisgot-hisgot bahin sa pagbatulog bahin panlawas nga layo sa sakit dinhi sa atong programa. Dalit kanato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Sige, dinhi na ta sa atong istoryahan ang bahin sa sprains. Ang sprains mao ni ang pagkadaot sa lawas o pagkapi ang sagad resulta gumikan sa pisikal nga aktibidad. Normal ni nga masinatian ni bisan kinsa gikan sa minor injury hangtod na sa grabe depende sa insidente. Sagad sa mga sprains o pagkapi ang minor lang ug wala na manginahanglan og medikal nga atensyon. Hilot-hilot lang tirada. Kasagaran sa piyang mao ang mga joints ug nakaapekto usab sa ligaments nga mikonektar sa bukog sa bukog. Ang sprains may tabo kung ang usa ka joint mobaluktot ni siya, ilabi na kung bugat ang timbang. Daghan usab ang kining pamilyar sa pag-roll, pag-twist sa usa ka bukong-bukong. Kini tungod sa pagkatulak o pagbagsak sa usa ka mas taas nga platform sama sa bangketa. Ang mga sprains mahitabo usab sa tuhod, gikan sa fibuting, sa pulso gikan sa pag-ambak o gikan sa mga aksidente o banggaanay. Mamahimong matigayon ang mga sprains sa unsa mang joint ug moresulta sa pagkabinat sa ligaments. Sa mga grabe nga kaso, ang ligament mamahimong mapilo nga mo resulta usab kini sa pagkadaot sa tissue o kompletong pagkawala sa kalig-on sa kasukasuan. Og take note nga mas taas ang risgo nga magka-sprain o mapiang kung ikaw dunay daang daot sa kaunuran o joints. Ang pag-apil sa mga pisikal nga aktibidad nga sobra ra sa imong makaya og lakip na dili tarong nga warm up una ang himong aktibidad sa lawas. Ang mga sintomas sa sprain naglakip sa joint pain o muscle pain, pagpanghubag niini, joint stiffness o discoloration sa panit. O kung makasinati sa sprains, kinahanglang sundon ang RICE treatment, RICE, rest, ice, compression, and elevation. O magsuot og mga footwear atol sa unsa mga aktibidades nga maka-stress sa imong ankle o ubang joints. Siguraduha nga ang sapatos igo jud sa sukod sa imong tiil. Likayi ang high-heeled shoes. Always mag-warm up og stretch una ang pag-ehersisyo og unsa mang dula. Likayi ang mga dula og aktibidades nga wala ka nasanay og makatabang usab sa paghatag alibyo sa sprain o piang mao ang paghampol sa dinukdok nga dahon sa katakataka sa apektadong parte nga napiang. Mao na mga friends, dili gyud magpaalig-alig. Magmatngon sa atong mga buhaton nga aktibidad aron dili mga balda og dili lamang kana. Angay usab natong atimanon ang kahimsog sa atong panlawas nga protektado gikan sa unsa mang balatian o sakit. Ug nindot kung aduna tay adlaw-adlaw nga padagang, tumarta og EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement nga garantisadong epektibo, gama gikan sa puro ug natural nga mga herbal ingredients o mga bitamina nga makahatag kaayuhan sa atuang lawas. Para sa dugang kasayuran ug impormasyon bahin sa EXL Makabuhay Plus capsule, tawagi ang numerong 0917-728-1434. Ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement mapalit sa mga butika diha sa inyuhang dapit. Ug syempre, una kita mo biya, usa ka buluwanong pulong ang atong hinumduman. Ayaw ka mo pagsalig diha sa usa ka higala
Ayaw ka mo pagbutang sa kumpiyansa diha sa usa ka giya. Pagbantay sa mga pultahan sa imong baba gikan kaniya nga nagahigda sa imong sabakan. Dili kompleto nga ang adlaw ug ang tuang kinabuhi kun wala ang Dios dinhi sa tuang kasing-kasing. Hangtod sa sunod higayon na usab, kini si Ate Ging mo ingon kaninyo daghang salamat sa inyong pag-uban dinhi sa tong programa dalit kanato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Buhay at makulay ang buhay sa EXL Makabuhay. Alang sa inyong mga pangutana, text o tawag sa 0917-7281-434 sa 0917-7281-434. EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Sigurado o garantisado. Mapalit sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar.